What's up, vlog? Welcome to my guys. Number 2. Good morning. Fish on. Nakakita may spot bitaw nga naay daghang isda. Kuan mo kuno siya kanang fish pan na siya ba nga murag da abandon na bitaw nga sukad pagbaha nga wala na gyud siya kanang giatiman hantud ni daghan sila. So man na ang aerial view guys sa fan. So guys, totally abandon na jud ni jam muna siya pero daghan pa jud sa mugsod kay maklaro bitaw jamo ni mga murag dagan bitaw magkisaw-kisaw na puy manggawas ng mga simod. So mo nang suwayan na jud nato ni. Ang mga kanay gitawag na tong snake katong mga hawan unya mga tilapia. So daghan ka dire. Maghimo mi karon og catch and cook. And stay tuned guys and welcome to Pursuit of Coconut. So karon guys, let's bring out the big guns. So unas guys is suwayan na mo nga kanang maggamit og bait or paon bitaw guys kay kani siya guys is artificial jud ni siya. So suwayan na mo og saan ka jud epektibo ba ni dire sa to. Kay parang bawo ra magkaila ba na. Guys, dali ra kayo ka-symbol si boss oh. Tanawa. Siya mo yung kanang excited bitaw jamo maso taon. Abi nito na. Og sa kuan bitaw guys, kapila na mong labay-labay sa paso guys sa makadugay, sa glabay, o sa sige pa jud labay, sa sige pa jud labay. So nagpuli na jud mi og bait or pound guys. Naka-decide na jud mi nga kani mga kuan bitaw kanang mangita na nagmig wate kay murag wa jud ni sa kailhan kaila bitaw ning mga isda ni og kanang mga artificial bitaw kay wala ni sa ilaha. So aning dapita so lisod sa mo sila guys. So lisod sa mo ilaro ng mga isda ang bot. So sugod nagpangubgob og bato guys. So nagkubgob dire kubgob dito. So sa wakas nakakita na jud in town. So mo na siya gitawag og wate. Tanawa ra ko ning usang tao nga excited mo. Dali mo kapuli og paon si boss ko do. Tanawa, sakto jud akong panagna nga wati ra jud ang kuan nailhan ni mga isda kay Bisaya go. So kaning dapita kay tanawa oh gituig-tuig na ko dayon. So mo ra jud nilang nailhan. Og nakakuha na jud ang among bisita in town. Si Japa jud nakauna og kuha. Dako pod mura pug kalibutan. O tanawa oh, lami kayo ngisi ang gwapo oh. Nakadawe. Cute pa jud mo. Murag sila. So di ara good size na jud mo ni lahi ra jud mo katawa ang gwapo. Tanawa. So ug nagsugod-sugod na guys ang among dawi kay sukad bitaw naggamit ni og wate. So murag ganahan mo sila, ganahan ko. Ganahan ba ka mo? So unsa guys kay ngit-ngit naman so murag andam-andam na sure tanay among ibukad na nato ning kanang kuan bitaw kani atong tent kay mag-overnight kuno mi dire. Totoo naka una-una mi guys nga murag naa man day min net di ay or kanang laya bitaw kay lahi man tawag kani mga laja mo kunin sa mua. So pero ang problema kay di mi kabalo mo gamit sa man taon so pataka rin taon miglabay guys. So why swerte wa adyo mi kakuha taon ket net kay sa man na sa ni paggamit na. So muna guys, muna yung among nakuha guys, mga nasa siguro 1, 2, 3, 4, 5,
karon ning murag medyo namingaw na kay ang mga isda murag natulog na siguro pod kay murag pangkapoy na. So nade may kuha guys mga siguro ang mga unong gani kabok. So ngani siya kadako guys. So ngani kanindot ang among pag fishing karon pero medyo walang kayo mukaon tong uban pod. So hinot ta nga ugma buntag makakuha pa may mas daghang bali. Okay, stay tuned lang guys. Good morning mga ka-fishing. Sus nindot kayo ang kabuntago no. Og sayo damo man nanguha og wati guys kay ang mga gwapo tanawa nagadlawon man jud. So karang guys sige tuyo ko dyan namo nga kanang sayo bitaw guys kay kuan bitaw kanang ang mga isda bitaw kay ting pamahaw ba ja dagko og tsansa nga makadaway ka jud ta di ba? Early bird catches the early fish. Early bird catches the early worm. And then early fish. Unswa! So tanawa guys, so effective jud mo nang buntag sa guys kay no. Tanawa tagduhan nagdaway ni boss ko. Tanawa anak gyud pira. Oh, pira na po mga gwapo. Hala! Okay. Murag ingkuro ko guys kay murag dako-dako. Dako gud na. Sanay napita guys, murag medyo budak-budak na sa dun guys kay nagsugo-sugo na kanang panaway bitaw. Bira dito, bira dire halab pira he. Pangtulo na ni guys. Saan gutom mo pag pagdawi sa katulo? Naa naman po. Sige, pamunit naman sa mga gwapo iyo. So syempre guys, gipangbuhian po nato itong mga kuano, ang mga gagmay, di ba? So, kay sana wala natin mabalik na og katong panguon na tanan. Unsa kay ubay-ubay naman po nagamong kuha. So, andaman na tagpamahaw. So, himbisan largong isda nya. Halin ta dayon kay sugba-sugba raman ni siya, di ba? So, kuha na tong hasang, ug tinain. So, slicean po nato ang lawas para gwapa-gwapa pag mayroon lamian pag kanon. Ha! Asinan pa jud dayon. Ja, tuhugon largo. Ja, optional lang itong tuhog guys. Sana kay adyo mo pagtuhog kay di ba to na. Bitaw kaning amo kay kuan man eh social nga kinawboy bitaw ning among style mo nang nami mga inganing tuhog-tuhog. Daw man guys, dan kada dayon kay wala murag kutas na kutasanong bitok. Ngabog pag amaw lagi. So, pag mo nagbutong diha si tudlo-tudlo ra pag imo. Yes! So muna ni guys, muna siya ikanang countryside life guys, di ba? Sa kanang nakakay mga fresh fish, fresh buko, labay kayo ang life, oy. So, impas na yun. Successful. So refreshing. So muna siya gitawag na mog sinugbang tilapia. Barbecue tilapia. Tama? Basta fresh na fresh good guys. Lame yun kayo. Super. So
So bitaw guys, so diri na natapos ang ato adventure guys. Unta na lingaw ra mo tanan sa atong video karon. And please ayaw mo kauwaw guys, mo like no, so mo share og mo comment sa atong mga video mga katribo. Thank you so much guys and have a good day, and this is Bonya Kirby signing off. Bye bye.